Hi guys, mga buntag ni yung tanan. Ako na po ni Zizin Person Family. Ikan rilaris likod kay nagsadyo ko kuan panglaba. Hanggang naman na maghang labunan karong di mo daghan kay si Junjun biyahe naman. Sige na padong na sa eskwelahan. Isang papa naghuhat ito oh. Huwat na kasi mo ang papa. Si mama na dadtos mama naminaw o naminaw nananaw ka ng misa sa cellphone. Mas papa maghuwat rato nimo dito gi. Tagahang kuan sinilhig to aha na nga dugdugan unja. Ana nga lingan unahon sa tunaho tungahang kuan. Labunon ang gipa. Tujuk. Nagamada to are na fokus gawas na bay dito bunahon no. Magkuan lagi ta ko diha maguna kay magardin nang gamay dihang kuan ba. Jota katong kita man kanang okra hagokra kay napuhok naman wa naman namunga. Guwang na naon tam na nagbog. Guwang na gay na tam na napod na natubotro. Tam na na diha nakoy tayo. Di pa lagi makuan kay daghan pa ko buhaton dani sud sa bay bisag narata dani sud sa bay. Nang tagbot-boton jag oras ang dali ra ka jug oras so di ta makabantay nga. Ting paniud to na di iPod. Nga. Mag-edit pa, makalangan man gud ka nang mag-edit. Bye-bye. Pagamping. Panas giyan. Hi guys, nakaligo na ko guys inja. Magbanlaw na ko dari nga ang banlawonon. Ligo ko daan kay karaway sakit sa lawas. Kay sakit sa lawas ng nahagunatan dya. Maligo. Diyan na Junjun gatawag. Nakaino po siya katay. Mauto nga gatawag. May gatawag. Ito ada yon pagbutang sa kamunggay. Saan man eh? Pareha to kanang uno nila. Kablo to kay labas ba? Kuan na kanang galunggong na nagmay. Rito dyan magsabaw? Tangira ng kamunggay para mama. Dyan mag-asa rin luto. Pawahira laman ning banlawonan kay banlawonan naman ni magluto sa kudaring gida ang gyapon ng Junjun nga kuan. Sudaan. Isda. Tuon sa nina ganap pag imong paborito mingkoy oh. Oh. Paborito ni mong sedan ay pangawat ha. Ang pwede kang mangawat ka, di ganyan na ipasedan ni mo. At ang panglimpiwan ng kwan guys isda. Ang ating sabon. Sabon kuno ni prituhon ang kabilin-bilin sa ato ang boss. Humot mingkoy no. No. Humot lagi ko no. Ano ninsa ka naman ka? Di magyapon ka makakaon dani kay di makanatagaan. Musuka man kag mukaon kag gilaw nga isda, mura kag maog. Kanaog ba? Kanaog. Kanaog dito ka. Hindi ra ka mukha maluto na ni. Hindi ka mukha gilaw kay magsuka ka. Ikaw na iring nga. Masukang. Mukha gilaw na isda. At pero lagi ka na ito. Pagwa itong maluto na. Nakaw. Hindi, ikag-ikag lang ka. Hawa lagi. Hawa. Ay, nako. Hawa diha. Hindi, ikag-ikag lang kaming ko eh. Kanto. Hala ka. Suka-suka anja ha, bantay magsuka-suka ka anja.
So, di ka na sako. Kaya di ka buhok. Ay, ko pakita nga, suka-suka ka din sa ha. Malapos di ka na ho. O na. Grabe din mong pangawat. Nataranta dyan na si Jao. Gusto na isda. O na. Hindi ko na ka. Hindi ko ka. Kawatan. Hindi ka napapagang ha. Marami gini mong pangawat. O, sige, kaning tibo kawata. Hadyo ka nga silutan, hindi ka napakanod. Pamawapan yung papanihapon. Ha? Gabi gauan ng gabi. Anong gawan na gabi? Uwan ang Huwag ko ka. Kamati. Nauga na ito yung nilaban kay hapon pa to. Yan na guys, agato ang galunggong. ako gusto isilong na ako. Nang banlaw pa ko nagamana dari kay sa ring lutuon. Sa iring. Ato. Napos para si ring. Oo, masulis. Naam. Hay. Lalala, sige. Galak. Lula, grabe dyan yung pangawat. Mataranta, dyan may isda, grabe dyan yung pangawat. Tutubi, hindi. Uy. Kawat na dyan. Pangawat. Ang wala ka. Hawag ya. Samtang di ay nga maghugas ko dahil barungoy hana dahil ng pritohon. Ang madali. Kapag ang labunan gahuwat. Sige. Sige. Unja di dyan ka napakanon. Grabe dyan kaming koy. Hindi na ka napakanon unja ha. Kaya nakakawat na ka. Kaniman para ginununan nila guys pagkawin nila. Marungoy kaya katong ginununan guys nga ginahurot naman. Ginunan na puputrop. Paborito man nila inununan basta inununan nilang suwa. Urot pirmi ng pagkawin nila. Kaya na guys atin na ning iprito. Aray. Yung di pa ako nagigay. Ang gipaong jawa may naminaw. Ang magyaw-yawa naminaw. Alam na dismin ko nga. Nakakawat pag isa kabuo. Ano yung tawag bigay? Nakakawat. Ayun. Wala. Wala. Wala na gimmick. Kaya nakawat na. Hindi narakan siya kaya nakakawat na. Oh. Wala na hindi po natakube. Pag sa likod na dari kaya nagbuhok sa mantika. Karing barungoy may diyang gikawatan. Nagit na limpiyuhan na natin ito ang pangunon para sa irugiring. Ang prito din mo noon eh. Lahi ang pangunon. Kaya para sa irugiring ni. Ang iprito para sa transadan, galunggong. Oo, abila ko inyong prito.
Lahi ang pinirito. Lahi ang ginanunan. Ay magsabaw po ta, butangan natin pinirito. Ay butangan natin kamunggay. Ito, ano, siguro dahil, pulis lang naman. Butangan natin isda. Isda lang. Magkarustapan guys, kamunggay. Kaya atin sa bawan. Butangan natin piniritong isda ba. Kuha na na yung maghimuhang nilabahan. Wala, kay basa pa. Nabasa na gabi sa uwan, tingali. Basa man. Nagwan di gabi, wag mo ko ka. Uwan gabi eh. Wag mo ko kabantay. Pajud na kontinto. Nisa ka pa jud diha. Takda na kasi mo ang mga barkadas gawas mo na nay nakuha ni mo siglaglaag nga dimuli tag Nawat na. sa kadlaw isa ka gabi eh. Lili ra ba daw nas bintana dito ilahana? Kami lili dito, ang lili kag chicks. Kung gajud mingkoy, rejud kang kabugoy. Lili siguro kag daga dito. Salamat sa'yo, aking Panginoong Hesus. Ako'y inibig mo. Dala guys, ang unang haon. Ipulig natin dari taklub. Kaya nas sniper. Nakaluto na ko guys. Naluto na gangutan. Ugang inunan dyan. Magtiwas na ko dito sa kuwan. Labanan. Magtiwas na ko guys dari sa hanglabunan. Dari na ko dari. Humanamang ko dito sa kuwan kusina. Dari na po ko sa labhunan. Ngayon dyan natin ang trabaho kada adlaw. Pirmi. Yan ang ganing trabaho ginahan. Isip-isa ka. Ginahan. Ganang nabalya. Kasi ginahingan. Mawag ka may trabaho. Kay naras bahay. Kaya naman mo kayo bawa bunsay. Bunsay ka busy. Narasud sa bahay. Naralagis sud sa bahay. Pero tanang trabaho mo nasud sa bahay. Mo yatin trabaho. Nangningan nga yahay ko magkaway trabaho naras bahay. Mahadod. Mahadod budilaka rata gani sir sa bahay. Mo ni yahay sige ra budilaka. May trabaho. Mas panata ang mga bana magtrabaho kay isa ra ilang trabaho. Gato, sana. Naman na dyan ko panglaba guys. Nanayhay na. May isa mangutang, way bayad. Kapira ng utang sakit sa o. Hey guys, majungod to. Nanadyon dyan nguli na. Nag-udyan siya bilab nga irog kiring. Ay iro rade sa rabas mikloy wa pa man nagpatimaw. Mutagbo man na umuabot tagi jahang papa wa man diha. Shampoo pangpurga o kanang tambal sa mata ni pangit. Manjo ka nakapalit na kag pangpurga kay pwede naman day kuno apurgahon. Pwede na kay 3 months. Ninga sa timuna siya taote. At timuna, ninga sa timuna pwede na daw purgahon. Ako pong ipalitan na kinalan ko no paim no na 3 months sila kay dili ko no kinalan ko no 3 months kay bata pa ko no mura ko no sila kuan yung dili ana. Ko 3 months ato sa lapas na di siguro. Pwede na kuno na. Lapas mo na 3 months. Purgaho na to na. Di oy, paghatag din na to na kay mo pa mo di pag kuno na. 2 days pa daw. Ay to, pila to. 1 week ay. Muri mo didi pa.
Sa tungkol 3 months lagi ako na ng purga kay luon. Guys, salamat sa Ginoo kay nakapalit na si Jaw kuan. Pang purga kay purgahon na namo. Kani mao ni? Sa ay mo ni sa kuan ni pangit. Salamat sa Ginoo kay agmata ni pangit na ulian na, hindi nakaadyo para sa kayo. Kani mo ay pang purga. Pwede di pag-iring. Pwede sa iring. Purgahon na tas Mikloy. Si Mikloy po dato pa nun. Na nagajid guys sa mga kuan pang purga nakapalit na jud. Pila ni? 200 kapin. 200 kapin. Nana, among pang purga. Hasta na si Mikloy ako liguon. Yun na pinang shampoo. Antay ko nilang shampoo. Kung kare shampoo nila ilang pangligo. Pwede giring dani? Pwede. Pwede mo sa iring na. Dog and cat din na napili to. Promo man kuno na. Uy, di anas Mikloy ning inagbo na. Oh, nana pa oh. Remy. Ikaw ba kung sama kagabi? Hindi, kasabaan. Kagabi jud ka masikisam sa mukha. Yan yung lola hiktan kuno ka. Watay ka hiktan sa yung lola. Pwede day ka dani Mikloy, maligo ta Mikloy. Bula kuno kay na. Antay ko Dogan kat di ay. Antay po sa kagit-kagit man siguro. Pino kay ko di ko kakuan. Nabasa pino kay. Minsik man. May dito Thailand man siguro ka na. Di man sa Pilipinas. Ala Mikloy, da nagyamang shampoo Mikloy oh. Ala ka, ligo-ligo sa na Gribit ikaw. na ko nagipalit. Oh, da nimong shampoo. Sa Gribit ni. Ala Mikloy, Pino parang nga. sakita gahang kuko kaya nasabit ganihan na nabali. Panglaba ganina nasaning sangit. Grabe sakita mura kong makaihi. Dugay po Kasakit. mag-expire kay July 2026. Mikloy, excited na ka maligo Mikloy? Hindi ka mama ako ilugo. Excited na ka maligo kay nana kay shampoo? Murot na mag-enjoy ang pangligo. Hey guys, majungod to ni jung tanan to na jud na junjun na uli na. Nalipay ko kay nakadaan si Jaguan pangpurga sa iro amo na lang purgahon. Kay madyo lamang pud mo himsub ba kay ni man sila og mapurga ko no mahimsub dinja. 3 months naman siguro na silang mga iruan na. Lapas na Pwede naman. na lang mga kuanan ang mga kananay purgahon. Diya kaloy sa Ginoo ag si pangit narang-arang nagijang kuan. Mata kay napalaman ng tami daghang budget amo nang dadan dito sa kuan klinik kanila gipong sakto-sakto ra ni nga ang kuan ba budget mo nang pagtsagaan na laman natag tanaw sa YouTube bagon saon. Diya kaloy sa Ginoo ag amo ang gitanaw nga YouTube. Ngay nga to ningarang-arang ang kuan ni pangit na wawa nagijang kuan muta-muta. Bisaya man pud to siya daghanan niyang iring og iroy mo mini Katong nahilig ko kanang magatiman pag mga iro banjog nay bati nagilahang mga Drop. iro. Mara pa ilang buhatan diyan mara pa ang mga gisundog. Man tsaga-tsaga sa laman tadanig tanaw sa YouTube ug kanang kuanan saon. Kan saon man mamantay kuan pangadto sa clinic mahal man siguro magpa-check up ug kanang kuan. Sa klinik ko pamampod mi kasuway kay nagbuhi mi dana ni pangit kay namo na siyang gibuhi wa pa man toy kuan pandemic manang wa mi kasuway ba nga among dadag klinik ipa-check up na mag klinik nga na kay karon ra man pud na siya nga naingana nga gijahang mata ba karon pa man pud karon ra man pud na siya na ingana sekad-sekad kuana na siya 6 years na matag panigiya natural ra kuno nas iro nga kanang nagkatiguang na manang tabaw-tabawan sa laman namo kuan pero di na gadjud ma agapan sirbaransa kay di jud magapan murang dadon na sa kuan klinik o pag mi kasuway sikad-sikad og kanang magpa check up mi og kanang iro ay nami daghan makuan sa YouTube nga saon nga ng mga paagi ba nga samantala nga wa patay ika-check up ipaadto dito sa doktor sa mga iro sa YouTube sa laman ta magsunog-sunog. Diyan guys, mara to guys. Daghang salamat sa perminidyong pagtanaw. God bless yung tanan namping mo sa kanunay. Bye-bye.